Likod, iyan na si. Iyan na si mga kamera. Ini siya interview ni siya part 2. Tambak ka. Nganong grabe sa tanan nganong dreadlocks mong gyud. Kuan man. Kanang mumuni siya sa rasta ba. Then nganong ganahan man jud kag anang butanga nga katol man na sa ulo. Bahala na kay kabulo ka dili man tanan tao ganag dreadlocks. Ano on? You can't please all people. Galang. Ikaw dyan, ganahan kag rasta dyan. Normal. Normal. Ganahan ko tanan. Ganahan ka tanan? Oh, masabanggaan kag sakyanan. Mura. F150 o F150. Sika na sa kwan, bago ka na. Budoy. Last budoy bay. Mas budoy nagpaputol og buhok. Dili last budoy kay nagkuan man. Dayon, unsay mong ganahan ng mga kanta? Kuan, rigibit. Unsa? Rigibit ba rigibit? Rigibit. Sports pa yo. Ano ba? Rigibit. Ano na padulong? Mangita tag ayo sa Puente Osmeña. Budoy na. Oh, mas budoy. Ano? Doy. Na, budoy na. Okay, na may tulog. Ako na may tulog. Aros to. Si Ipi na Ipi. Na gwapo. Gwapo. Ato na kag Davao City Hall. Dito ras ko ang dalama. Wala na chick sport. Pro chick. Chick